Ikaupat nga Domingo sa Ordinaryong Panahon, Enero 31, 2021. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala, ug kinahanglan mutahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo ingon nga tubag sa inyong hangyo sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai, ug miingon kamo, ayaw na kami pabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios, ni pakitaa sa makalilisang nga kalayo, aron dili kami mga matay. Niadtong higayuna, giingnan ako sa Ginoo, nga husto ang inyong giingon. Busa, miingon siya. Magpili akog propeta, nga ilarang kadugo. Sama kanimo, Moises. Ihatag ko kaniya ang akong mensahe, ug isulti niya bisan unsa ang akong isugo kaniya. Kidsa kadtong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayod. Apan, kun ang maong propeta musultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, ug unya magpatuo nga gisugo ko siya, o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan patyon siya. Ang pulong sa Ginoo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing, sama didto sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa, didto sa Kamingawan. Diin, gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa mabahin ang iyang hunahuna.
Ang babayi nga dili minyo o usa ka ulay magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang babayi nga minyo nagkapuliki sa mga kalibutanong mga butang, kay nagtinguha man siya pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinunua, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto, ug magtugyan sa inyong kaugalingon sa hingpit gayod sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya, miabot sila sa lungsod sa Capernaum, ug sa pagkasunod nga adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan, kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo, ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya, may tawo nga giyawaan, nga misulod sa sinagoga ug misinggit, "Unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios." Apan gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom, ug gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tawo. Unya, misinggit og kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kay bulong sa mga tawo, nagpangutan anay sila, "Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila mutuman ra ba gayod kaniya?" Busa, ang balita mahitungod kang Jesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.